Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayun, mga adlaw sa inyong tanan, labi na sa mga regular viewers, o labi na sa karon na nakakita ng video. God bless po sa inyo. And may hapon sir. Kumusta man sa matang pamati? Nagturo lagi sir. Init ka? Kano sa naman na? Tulol ni kadlaw sir. Garang-arang na pugurong. Lain pala ako lawas. Kalentura, lain lawas, bubo. Sakit pa kung tiyan gapon nga. Ang kabuhi na ako. Hilot ko kay Yeah, binta-binta. ganda na. Tulog ha? Tulog. Kapoy si mama. Sa pag yun? Yung Lain lawas na. Sakit dito Ay. na. lawasan masakit. Lawasan, ubo. Ano yung tanan? Sagol naman na isa. Nahilo ta ba ka? Wala. Karon ba yun? First time? Mao ba? Anindot ng first time? Sige, asa kayo ng balay ni mo? Playa sir. Ay sa Balisapot na sa Biak. Biaw. Wala na bagyo na sa Biaw. Sa pala. Biaw ka playa. Sige, basi na kayo shout out sa taga Biaw ka playa. Sila sa mga silingan. Yung mga pare. Wala ron lang. Wala Gawa ron. sa to gabi yung inom. Nagawa sa inyo. Sige, ayan guys, shout out sa taga Biaw o playa. Boundary sila, no? So, basi asa man ka jud? Sa Biaw ka? Hindi ako na Sa Biaw ta. So, ana lang, no? Hello sa inyo, ang taga Biaw. Vigo City, no? Shout out sa inyo, God bless inyo, ha? Nasa Sir Dre, no? Natanan. Halos parehas tanan ang ipamati sa mga tao karon. Kanintura, ubo, suba, sakit ng dugo, binubo, sakit likod, dughan. Kumplito na, no? So, may 3 days na. So, ano, tabangan na to siya sa maayo. Siyempre, inabanan sa pag-ampo sa Ginoo, sir. Siyempre, tanang nga budo order sa kuha, minikamot ang mga maayo mo. Kutob sa kumahin mo, kay pwede natin kinapamatis sa luwasan. Siyempre, sa karoon na po nakakita nga nga video, no, kung mahiligon kang traditional hilot, o kung nga style na hilot, please subscribe, no? Click lang ako ang bell button para updated ka sa ginaplo ng mga adlaw. Comment, like, and share po my YouTube channel o kanang video. Comment lang, no, kung ano na kayo pangutana kabahin sa imo ang ginapamatis kalawasan, no, ginadala-dala nimo hangtod karon na gyapon, wa gyapon maayo na diin mo patambal pahilot pa doktor, wa gyapon mamayo. So ana lang do sa kuha basta makatabang ta, comment lang, no, basta makatabang ta niya. Siyempre shout out sa top 3 countries viewers na ko, India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat ug sa lahat po ng mga OFW, ayan, sa mga subscribers na ko. Road to 3,000, maraming salamat po. O sa lahat po ng mga nag-comment sa kuha, maraming salamat. O kung ganun mo kay-friend sa kuha doon kay Facebook, Eric Hilot ang traditional. Ayan, taga Vigo City ko guys. Ayan po. So maghilot ako karon sa shout out po taga Biaw, Vigo City. Love you guys. Ayan, taga Kandos. Ano na ng mata? Ay, piyong ano ng mata? Oo, bago na ako awasan sila. Sige lang, hindi mo na. Bulog. Ayan kan. Mahilot karon. Dala ko sa kong gagaw sir. Sige, ano sa kuha. Saka ano gaman siya? Saka ano lang. Up, ubos gamay. Up. Okay na ka na? Yes, ang guys. So ay karon guys magsuka ng kilot. So tanaw na ta. Yan napo po ni si part. O tanaw po pa ng labi. God bless po. Tulog mo. Eke.
Total. Sige, ito yung pangalan. Jubani. Giovanni. Pangalan lang, Giovanni. Yung nga mata.
Di ba kamay naman? Saya, Kamay naman. saya, Dito mo naman. inom, parang, sigarilyo, inom siya. Pero layo nun, di ba ka mahubog? Ha? Di ba ka mahubog minom? Mahubog sila. Mahubog Sa yun. minom. Karang bata ka nahilot no? Yes, sir. Kung karang bata ka nahilot, mag-explain ko sa mga ano. Kumanig yun siya kaya para madala-dala nimo, no? Para sa imong mga pamilya, silingan, anagot, kailan mo. Kani diri sir, mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay kalimut ha? Uric acid, kani sugar ha? Bugat kani duha ang kaso no? So kani uric acid na ang sigarilyo inom, kani soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog nimo, mo ni maapektahan po ha? Atanan na yan. Inom ko na tanan. Nata na no? Sige lang. Lugay pa mampod. Ito, hinay-hinay juga na sir, labi na sigarilyo inom ha? Ay, ngayon mulingin na ako bagtak. Tapos, Hindi na ito ni Bungkagon, magkadugay, magkabukat ni ha? Ay, kaya nadala ni mo ma'am. basin mo ako. Ha? Tabang mo na siya itong yung gabi kay Basin, wala kong panalaro mo. Oh, sa ginawa. Na. Ano yung pinaka-result sa tanan, ang ginawa? Bitahan na lang patiang. Oo. Bibiti mo na ako. Bibiti mo ako. Abaga ito. Dugay-dugay na ako. Hmm. Kung lulo sila ba, ni kalitra ang kakuansi. Sama. Kalitra ka walay kusog, gikan siyang hawak, padulong duha niya katiinan. Kanan yun. Nawala yun yung kuhan. Wala na, di na baklay ron. Ano sana? Upat, 5 lang tingali ka at lang siya. Ay, Karon sa nasyonal ron. pas mo rin na. Ha? Pas mo rin na. Pas mo sa kusog. Mahal. Ay, Wala na, gilot niya. Uli na, dalo na ako ito dali. Kawasan niya. na-adjust, sultihan na, wala pang hambog lang, nasa Mabini at ato Limx. Pila to kabuk anak niya, 5 unom. Kinay ko baklay. Karon? Hindi ako luya. Unsay kaso, di mo kaon, di mo mata, di lihok, way kusog. Kaya schedule, ang service, wag pa ginakumat to. Broan, ko. Pagkaugma pa, yan, nagsabot man mga anak, ayaw siya admit, wala ta si Eric, asa ka kuhan ha? Grabe yung kuhan nila sa kuha. Napaguman, nahilot na ako, Dalo ko ito dali. nibangon lang pagkaugma, nakikahon, kita ko na lang kayo. Dalo ko ito dali. Obserbahin lang niya, dugay-dugay ba ng hospital, 3 days man tanak, 3-4. Wala ako.
upat na sa kadlaw ito. Karon kaya si Tiski pa si Tiskan usa pa. Gano'n nga si Tiskan man. Ang awin lang ka ng kuan niya, nabalik na nga yung kuan. Bali ang Bakit nga nabalik? Bali ang utak. Spinal ba ka? Unsa ba ka? CT scan, kuan mo na. Ang buto sa style lang na bro. Ambot, sige. Ano bala na ko sa CT scan. Madapatan siya. Ulo mo ko na. Siya dapatan og tambal o Dili mabalaan. o dili mo sa Tiskan. So, sige next Paminawa ko istorya, di ba? Di ka masaktan. Kaya naman, pas mo nga. Brad lang ang tipo ang ugihan mo gud. O, man, mabasa. Ano na panulog, labok ang sapa. Ano ito? Pas mo rin Sa na kapuanan, di ba? Pero may istorya. Istorya? Ang usa may sultilan niya, way kusog. No, Palitan may daw, no? nakon. Ang meron ng adlaw. Sukod sa kadua, duwandok sukod ni kumitud katulad. Di na ginawa siya di na siya. Ano, itong gidala tre? Ako man tong giingnan ng mara niya kay ingon si Ilay pit sa 15 pa man daw yung sweldo. O karong katapusan ikaw pat. Sige lang kay ug makakwarta sige jud ako nag-iingnan si Ilay nga bayarin na tulay. Nalag tubo lang. Ya, wa pa man po daw sweldo god. Dala ato dire. Wala na Depende ko sa inyo. Magduha na gud sa kabulan nag-duty. Wa pa man daw sweldo karon daw Wala, 15. grabe ka manhod na Siguro ara silang markay. Ako mahasol diri ba kay sige paningil nako. Nganong gi-admit ninyo? Dilim na ko Ha? ang mga anak sir nga. Ay. Pagkabalo na ko sir, ako raman ko ato. Pagkabalo na ko Apo na pa. Oh, nana ko diya sa ospital. Gani ako sige ko paluap anak nila tanduon naman guggo kay wala pa daw sweldo ni ko. Maura. Gay po na ninyo eh ganan uling mo nga bantay pa kong bata di pa ko katulugan ng siguro Okay, senyor. na yung mga utang. Senior na sir. Bawaan pa may pa matabangi. Aragyo na sa inyo, sir. Sabuti lang ninyo. Okay. Pinanglan man good nga. Yato ka dito la mama ron. Ako lulo niya. Yato kay la mama. Anniversary ba yung papa ron? Dili mo ko ta dire. Ha? So pailot na ko niya kung kuan ba buko sakit na kayo. Imuha din lang. Oh, niuli na lang may kay na pa man migilot gon niuli na lang may. Basta obserbahin lang nyo, sir. Basta ayaw lang. Maglitson man ta to sa ni koy naglitson man Wala kay. gi-opera ha. Murag gyapon man no, ikaw ray mahago man kami manguli. Asmura din na sa sir. Sutian ta ka. Ikaw manghipos. Gitabang manamo gitabang namo ganiha alas 4 kadlawon. Di ba? Sutian ta ka. Way findings na Uber sir. patig. Matagpaw na ginukot Naglisod sir. sa ginawa. Hindi pa ngayon sa CT scan. Mahal yan na. Ito pating gilot ni Eric, dugay kay naulian. Bila? Di ba kami nakatulog dito gaganiha? Scan ko sa ulo, no, Siya ra yung isa dito. Ano yung CT scan? Hindi. Oh, giduol ni Papa oy ganiha kadlawon. Oh, Isakay mga sakyanan. Paandar mga ni ang music sa sakyanan. Damugal lagi. ya Oh my God, hindi na ko. gikabuangan pug gyud may niya nga. Ni namay say nga kadagtuton mi og simbahan ditong dako di na ngadto mi nya nag-ilog ang kaya ug kangit-ngit ngadto pud mi. Sus kay sabay-sabay pud si Papa in town. Natingala mi nga ang sound sakyanan wa na mo patungtuga kay nagtug mi. Pagbalik na mo nagtugtog na mong sakyanan. Ano bitaw? Gibinuangan jud ni Papa. Uban-uban jud sa nagkut Ako mi. kay nang sulto po ba? Sulto po na siya. Isa Oo, na mo gani. takasaktan na pwede patay padakop anak. Nya ingon pud sa mga jurisdiction or sa ilang kuan, alwarte ba? mga sayay. Wala man gud niyo dayon na og litson ikusus Eh, kaya kahasol. Dr. Manhis man ni. Kahasol nang maglitson-litson, daghan malipay nga kahuman Balay isa sa- ra gyud ma Doktor, kabuli-buli. Huwag ta kabal balaod. Ay namalit ra mi 10 kilos karne ay. Pansitan. Pansitan og humba. Di man Nakita sa nahurot. Facebook, sa YouTube. Bakit on mo? Ha? Ano na nakitaan? Wala nanguli na mi digos. Nakita sa ano eh. Oh, dia Kita na bulok. gabi pami diha. Kuan. Oh, Dili kay ra sayo pud ikaw. man pud ni Daghan naka ang gugol nga tiga. sponsor ni Toto. Mo ni sa dili lang mo tulog ping aron makaatin mo. Say gahapon mi dikan. Wa pud lagi pag-abot. Pag-abot namo dito gahapon ngit-ngit na asya nagkabuli-buli pa sa iyang hayupan.
Naunsa man ta. Ato, wala mo Perting gugulong pagkugi karon, unya kahumano ang kinugihan, lahi ra yung kugi. Wala to matabang to. Admit dito ba? Hmm. Ano sa admit? Hindi mo nasyonal. Nalagi kayo. Okay ra sa nasyonal. Hindi napatan o. Kuwan, karon na. Basta bisag ang silingan gud adto man Kung may makita, hasol sa iya kay wala Kita na palit uglayan. bugas sudan. Naunsa na problema mo eh. Managa naman na sila gulay pamalit bugas niya. Ikaw ra magapoy daoton. lahapon na sa tulog tapos di man anak Dalo. hospital mo. Sa ko alam, Hmm. nga to itabang kung unsa na imong reklamo. Luoy ko. Luoy ko. Oh, mao gani ako napaluat jud ko ana sige nilam nang marba niya. Wala pa man puy sweldo gud si Ilay. Dili ni maalib Kasi, yung Mao ganing ni subok ko pantrabaho mo, aron mahuman ang Di naman mga ko diha pag-ingog. kay na koy hasol kay di ta katulog sa mo ta kapayat. Ngala ko pagbalik na ko sa Kismana. Tawagan lang mo Kismana to ni Napay Kismana. bata bantayan. Ikadalay lang ako nani utto pa. Oh, sige sige may kay daghan ka diha bugas. Kami in taon ani ug wa mi hilot wa pud mi palit bugas taon mo ni maningka pud in taon mi. Kay mura ba jud ni mong pangita pud. Balong ka na luoy sa bayo. Hindi na ko siya luoy. Katulog siya. Dili mo siya ko. Papas di kapa. Tulong bala sa kulula. Lolo. Bali siya kung gidapuan nga lumo. Na ayun ko niya pagdala. Lumo na ko kwarta. Tabang ko kwarta. Mm. Mau lagi? Namo tay daghang anak adto man purisyo anang mga tawo nga perti man pud natong daghanap po dugang as problema. Hmm. Kaya na mo natabangan ko yung mga kusog-sog. Sila kalayo na ko natabangan Japan dito. Kami tawo wa jud ko kamatikon nga natagaan kong bugas kong anak noon. Di na lang ta mag ningkamot lang tag-ato kay naputos Ako lang ko muhatag. Okay na lang ang anak di muhatag. Basta ang amahan muhatag. Yun na lang po tahon. Ako magay gapalit anig diaper o gatas aning bata gani kay ibilin na magulay kuan mayaw-yaw ko ini kun naunsa naman ni noon ako may bantay ako pay palit gatas. Lang nga magdi na to palitag diaper o gatas munga nga nya magkatai-tai pa ta asos kakapoy. Problema na kaya to anong apo. Apo man sagda na lang. Problema na apo mo na. Hindi ko sa kapalandat anak ko sa kapalandat ako. Kung dili na to na apo, ato na labay. Laglaga to kay Ya, nag-uuling Apo man. taon to. Di pwede na boss tabangan dyan na to. Tabang ka lang. Tabang na Tao. ba? Tabang. Kalayo pug kayo to naman may ato dito sa ila mama nanguli man may ato. Tabang. Ito tayong tao. Kanang iro. Tabang may iro. Di mo na nimo ko ang iro. Ano pa kanoon man nimo? No? Ay lang po pinta. Awa na da nahutdan man daw to. Tabang lang po kung saan gusto. Tabang. Ug nito to paganihan nahurot man daw kay pati man gidaw dagan ng tao wala nga libre gud na kaon ng taman. Kaon ay libre good. Oo, Libre kaon good boss no. bukog na malay naabtan kuno daw. Ah, kalayo ato. Ina lang yung kuan mo. Muhilat hospital. Ah, ngitubel may paipalit na lang nabusog pa. Ang Ay, dextrose. Uy, nagusang mo din ha. Oh, may gay ka na pa kay nabilin diyang apo. Si mama wa gid taon. Abisan pa ah. Masakpan Masakpan ka. Ikaw lang sa room ba? Hmm. Abisan pa. Yung malilian. Nya,
dong, nagpa-admit pa man mo dong. Nya asa man na puyo ron. Oh, nya dito na amay na mag-practice nun sila minyo. Mm. Hindi ko sa kapag. Mm. So, wala ko about. Oh. Tulog ko lang ipiti na sa kalit. Ba oh. Pila naman na edad ni Christian day? Pwede na magminyo, paminyuan lang na, last week magugtas ta. Hayang tapos. Para makabalo po unsa din ang agi ng hurnal, ng kamo. Ah. Pating kapuya, no? Pating kapuya ba? Gapabuhi to. Basig wa po'y kaon sa ila. Aminyo, day. Grabe po duha, gid kabuok. Manok sir. Itlog, ha? Itlog. Itlog. Na, Ay, mga bu- Nagkaon mo niya. Itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango, balot, ha? ako lang nagnabuntis na di pahamag yung siyang ipon. Oh. Kinsa man di, tagasam na bae di. Tanda man. Nawag na dyan. Nisabot man siya, Nga, Sabot siya nga kung ano. Sige paningil. Ganahan mo lamig kayo ng banga. Ano si paningil, kabayaran dito kag nanay di kwarta. Wa man ni kalimot anak, lain lang po paminahon. Ito lang itoy itataman. juga kay ikaw man ang nandool, ikaw yung itoy. Kauban ako si Kernel o kung pwede kay dili lang sila videohan. Kay privacy nila na dili siya magpakuha video. Kernel. Kadang karang alas 6. Hmm. Kernel? Oh, Kernel? Ano de Kernel? Dili na gina magka-video kay privacy daw na sila. Kitan ulo na sa kontra. Nga, Padong na media gikan kami Turil sila gikan. makan na, naman na irang go po pulis mo. Oh. Naman na irang go na, oh. Sila pa yung sitwasyon. Na-update naman go po ibang nga. Di lang mo na videohan, ang importante makahilot ka, maka-income po ta, makapalitag bugas. Wala na bitaw kay daghang video, still lang. Uda na, oy. Bakante. Na-video na to si Kuan, ano ko to si Senador. Yes, sir. Ay lang ko video. Sige, dili ka video. I-endorse na lang po ko. No? So nga, nagkuranggo ba? Oy, wala lang ko ba video pero nahilot na ko ni Eric. No? Endorsement, mana. Uy, nga mangguna sila.
Ha? Labi ko yun ako. Manabi man gyud na sila. Sige pa na nimo ingnon bang manabi na. Ngayon man ayaw dito. Gusto ka taga-adlaw ka mag-video, magtuntuan ko diha kung maka naka-video. Viral ka. Ka. Tuwad-tuwad tang duha siya, rog di ka ma-viral. Ngayon na YouTube, i-delete niyo na. Laway kayo. I-delete niyo na, pangita mo glay model. Kumweng. Hindi mag-delete video, kana pa. Di pa kakalas kurente. Video-video ka, ikaw man mo chat mo i-delete, nagkakalas ka sa kurente. Mata ma'am, nireklamo mo, kayo nireklamo, takasugod. Nireklamo mo, kahumanataas na kay kurente na ko. Jadi ko ikaw, Nicole. Ang papa. Wala mo, wala sunod ang niya. Ang service, ang tuturil. Ang balo ko, wala nga. Bali nga biya ka ni sir. Sir, Wala, pulis ba sir? yung taga Santa Cruz. Bataan mo kayo. Hain nga mo, utsura iplit. Utsura na yun. Yagi mangguguan na gupa sa hero, kabala maguguan na. Uy, nga nung jis mo yung gikuha. Kapalita ang tabuan mo. Wala, pag kita naguguan, maestra. May garagin ang latest speaker mo. Gusto ko eh. Gikuan mo jis, gusto ko. Kabalo, jadi sila nag-video ko, no? Asan yung nabot ng mga kapap ko? Naabot sa Yan, gabitan sa libro. Mindanao rin na siya. Wala pa na Philippines. 10 rounders na sa Philippines. Anak-anak ko. 1970 na. Anak ako lang yung ulo na ko noon. Nung ako sa mga Oh, Dubai ko na siya. kumain na eh. Kapulot naman. Gusto ko naman good. Lahat man good na 1970. Ang nakadala lang siya yung promoter mo. Wala klaro. Wala na siya siya. Yung kauban nga espagara. Balisig, baligya. Anak, yun. Away lang.